Dako na pud. Yan tong usa ka nun insa. Oh, niya po. Wala ni laktaran sa ubos. Ano tas tengah budakan? Ha? Ito ba, ano eh? Naman ni para pubaw. Ato sa pubaw. Uy, kay bawo na po. Huwag mo tatagpilit na tintiran kita. Kaya mo sakit para pubaw. Kaya mga doon. Mga lawon. Mga lawon na kita. Para madali. Gara Miss Mercury. Nakapalit ako gatas. Ang gamay. Nga nang juga. Karong kusgan. Yes. Gasgan mo to. Lobog. Gasgan mo cellphone. Kapoy sa kasaka. Ay, gatas niyo mo. Bapo yan. Wala ang gatas. Ay, 30 ka po, 5. 50 ako sa kasashi. Uy, wala ka ng katasa. Kasi hindi ko promise ko na. Grabing kalo-aros. To amay lang to, binangunan Rizal. At to pa doon, natagaliparan ka puro dani. Imoy, Ando sa ako pati baliwag to. natagaliparan ti pulo. Ha? Nangurag na iparan ti pulo. Nala dyan? Sana rin. To. Santa Lucia, sakto to, Santa Lucia. Ano siya? Okay. Amay sasakyan kayo. Naka ba to? Sige na, ipapin mo na. 30 na lang po. Yeah. Huwag mo sama, baka mga na dun. Hindi, kasama na lang. Gabli mo pa. Kasi bukado ka na? Ano mga bukado? Ito, magkabukado ka. Ano din? Okay? Ano? 70 lang po. Dalawa? 70 lang naman kayo. Dala po. Dala. Hindi na ano? Santo. Kaya Samuel. Bisa kagisang gipang tuhog manok, di gahapon na bang og manok. Di gahapon na bang sa manok, mukha gahapon og Jollibee. Bilan dun sa? Bilan dun sa? Apila po. Skuti. Nga nung di magkamabang sa manok yun mo eh. Ha? Try? Red man. Hindi mo ko na, hindi mo ko na maadyo ng mga pride. Wala ka. Kurang ako, lamig. Ano di makamusuway sa lain ng mga Jerry's Grill nga na Kuya G. Ano sa Jerry's Grill kaya daghang order dyan sa Kuya G food. Jeres? Jerry's Grill. Jeres din? Doon, parang kaloy sining bata ah. Nabuntas. Isa ka nagki ka nagdaro. Nabuntas man. Wala mo yung kung gusto may love. Lato sa mga pamalitan sa mga needs sa tao. Lato ang Mercury, Kuya 7-Eleven, Kuya Watsons. Gold doon. Hindi, bato kuluron. Asa? Lato. Kaya, ay tao. Magalibog man gawa may mga palitanan. Pinta pag tinupa kay na Mercury, na Watson, na 7-Eleven. Ang karang na natanan. Di ba dito baway mga bangko? Kung ito, mag-withdraw ka. Saan ka mag-withdraw? Tani. Ang juwa. Mamiliti 30-30 per lead. Oo. Asa ba rin, tay-tay ka rin yung tiyanggi? Bakit pa sila dami kayo doon sa kubaw? Kaya na yung mga jeep. Iba doon sa kubaw. Tapos imo, ladyo. Huwag ko kitag na ba jeep itong para Pasig. Ito ko na eh, huwag niyo may lugar. Ba rin nagitag laing pisto? Ganahan pa ko Cebu. Lamay pa dito magpisto o gitsun. At sa Guadalupe. Dahil pitaw. Diba anak, kinit road. Danakas kinit road.
kadaghay mangga, batugan na kay ingas bing-bing. Hindi, may bunga ba? May bunga? Daghang ko rin mangga tadi pulo ingas bing-bing mo di ay, ningat si di ay. Ang sa ang bunga man sila kuha. Di ba? Di na. Ang bunga nagaon. Di na lang. Nga naman, Paano ba yun? kadahat. Paano ba na umanilog na? Di. Ugat-ugat ako na. Kuan ra nila murag na. Kuan na sila silang pagtanaw baka nang may nabunhan na sila. Muna. Ayun, mga ganun. Lahi po naglasa na. Okay lang na ano, hilaw. Ano dahil sakay mo ka? Hindi magkabuk nga nakarag-un. Dami na pulutan. Pulutan, ano eh, pulutan ng aye itong buwan. Abi. Pulutan naman o. Hindi ka kahuro. Ako makalaan mo ng luto. Bukan mo kami mo, buhay luto. Oo mo nga. Aslam? Kames? Ito ha? Hiwaan na naman tanan. Aga. Para baga amalis si Zaguno di ay. Baga unod. Nauli namin ni Limuel. Nda. Tapos si Limuel dito sa pisto. Kay hapon naman. Nagtuhog. Napod si Zaog ka ng nay daghang manok. Kay basta ingaron nga hapon na. Daghan na may mamalit. Gani ha. Nadugay may ganiha dito sa kanang Taytay Market. Ning palit ko sa ang maintenance para sa kasing-kasing. Kay dara lagi sa lugar ni Limuel. Ladyo ka adyo og Mercury. Adto sa Taytay Market. Agpamili ti 30 per head. O kaming duha ni Limuel 120 among pamasahe. Kuan pud ka nang may lazo-lazo. Kuan lagi ka nang may nireklamo na kong Limuel. Di ko ganahan dari sa isang lugar. Kay way bangko. May bangko lazo tos Pasig. Dari nga barangay wa di bangko. May bangko to aras Pasig, to as Taytay Sintro. Dari wa dari Mercury, way Watson, way 7-Eleven. Puro lang mga tinda sa tabi-tabi, talipapa lagi. Lahi ra sa ahanggi dugajag pud sa una dito sa San Juan City. Kay kompleto na tanan. Nami bangko. Karang magpadakor tayo nga na mga ML, Palawan na ana. Na SM, na Pure Gold. Basta, dito. Na gym. Dari wa dyan. Naalagi mga Mercury, watso nga, pero ito pas ladyo. Di para sa magbayan sa una to sa Juan kay uwad to may Mercury, maglakaw raman, kay doon raman. Yan, kung Limuel nga, mas maazo pa og adto lang kami Cebu balhin og kanang ay paninda. Atos nay Guadalupe Cebu. Kay ganahan pa ko dito Cebu. Wa ko ganahan dito sa Taytay. Karing pwesto ni Limuel kay naa naman sa boundary sa Taytay ug sa Pasig. Walay ko ganahi. Kay mo gidro ko ang ana mo adto pagadto sa Pasig, di gali sa Taytay Sintro. Karon pa ko nakahinumdum nga ring tambaw na din nakuwang isa kumapin. Agang iparit ko ano ni para sa kasing-kasing kanang may war pa rin na mo ni si Zag blood thinner nja kari Bisoprolol kainta ka buok unsa kanipod ka na pud para kasing-kasing Lanoxin. Kuan siya Aldactone. Gapon ng resita para sa kasing-kasing. Giresitahan mo ko sa ang
doktora sa Chinter, si Dr. Emilia kung karang naay gatas. Lain na po na ang gatas des na agri ko anong to in plus gold. Isan gi paundang saktor pod kay wala ko magdaog ka nang naay in plus gold. Arang gibilin dito sa bay. Diyan giinan si Ate Ali nga ipatiwas laban na ni sa og inom. Kay arong di masayang. O karon to ipainom ni Ate Ali og tiwas kadi ko man si senior citizen. Sa mo to isang giinom og tiwas. Papatambak man to siya. Diyan kaning gatas nga bago karon tuan siya is skim milk. Colostrum skim milk food supplement powder. Product of Korea maday ni. Aga sa ka-box. Aga sa 30 ka buok. Ja, agang nabayaran dani 1.5. Mahal po yung katasa lagi. Pero okay ra kay para ni siya sa ang kalusugan. Okay ra ni og mahal. Kay pangpalakas ni sa ang immune system. Lain na pag ang gatas. Kaya nga barihan. Yan ang mas doktora og pwede ko no og di na tunawon. Ditsuon na mura di ko nagkaana nagbulbul. Hindi man aksi. Mura di ko nagkaana nagbulbul asang talawon og hani purma. Yan sud. Kahit man. Skim milk. Mau nga rin sud. Gagmay rin siya. Na. Gagmay. Di. Gagmay dyan. Murag kapi. Wala ko yun na ginagatasap. Kanya nga ni kagamdun. 50 pesos na yung sa kabuo. Mao nang agang nabayaran sa 30 kabuo. Kanya yung sa ka-box. 1.5. Colostrum skim milk food supplement powder. Ala, pwede ba na bata? Adults and children 3 years and over take 1 to 2 sachet daily or as directed by a healthcare professional. Can be taken directly or mixed with water, milk or other food. Can be taken before or after meals. Pwede dahil na mo inom ag bata nga tulo ka tuig pataas. Magsuway ko rin ng timpla anda huwag ka nang nai insay lasa. Natinga ko ba kay arang gamazar ka adyo nga sachet unza 50 pesos na nangutara mo gusto ga mercury katong na nag-assist na ganiha sa rin ko nga 30 lang kabuk ang palitin sa pang isa ka buwan. So wasa na hanggang ka nang may kanilasa. Pero ang iing nagitang doktora kaning katasa ko mo ang palakas sa immune system.